serbisyo dayon para sa katawhan, walay kapoy-kapoyon. Kung adunay problema, andam mo tabang si Dadagad Gude kasaligan sa barangay. Kabataan ug kabatan-onan, apil ta tanan manginisda ug mag-uuma kusog sa nasud ug barangay. Senior citizen ug PWD nga gipangga naa sa programa, walay mahabilin diri, hayag ang agila. LGBTQIA+, mga kabos nga pamilya, mga profesional, talento sa baryo natong mahal. Mga singers ug dancers, pakpak mo kusog karon, mga driver sa motor ug trikab, apil sa panakiusa ug puhoy. Dadagad gudeta, alagad sa katawhan nga kasaligan ka. 4K movement, kusog sa barangay, serbisyo para sa tanan, adlaw-adlaw kanunay. Sayaw, kanta, kalingaw ug kalambuan, magkahiusa kitang tanan. Mauswagon, padayon ang kusog ug hayag. Dadagad Gude, atong suportahan, ipatuman ang itanyag. Kung adunay proyekto, lihok dayon para sa kalambuan, walay paglangan sulong. Pagtabang sa tanan, maoy tinuod nga tumong. Ang katawan pirming una sa tanan, walay lipong-lipong. Mga lokal nga artista, ipakita ang talento ninyo. Kabatan-onan, padayon na ang pangandoy sa